Daghang lugar sa Alabel Sarangani Province ang nakasinati og baha tungod sa kusog nga ulan Martes sa gabi Enero 7. Sa poblasyon Alabel, kusog nga bulog sa tubig baha ang nasinati sa mga residente sa Purok 7. Kusog nga tubig baha sab ang nasinati sa Purok 4 Cogunal sa barangay Poblasyon. Gani makita ang kakusog sa banda sa tubig sa Cogunal Creek sa Niskutang Barangay. Nabahaan sab hasta ang Ladol National Highway. Bisan sa Kawas National Highway sa barangay Kawas, naglunop sab ang tubig. Daling nagpahigayon og rescue operation ang mga rescuer gikan sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Kuyog ang mga personahe sa Philippine Coast Guard sa barangay Ladol aron masigurong walay matrap nga mga apektadong residente. Nagpahigayon dayon og rapid damage and needs assessment ang lokal nga gobyerno sa Alabel kaganyang buntag Enero 8 sa mga lugar nga apektado sa baha kagabi. Ang nasinating pag-ulan sa Socsagen Region ug ubang lugar sa Mindanao epekto sa localized thunderstorms. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.